Let's vote! Gihangop sa mga Voltes 5 fans ang pag-awit ni Asia's Limitless star Julian San Jose sa theme song sa Voltes 5 Legacy in Japanese. Sa gipagawas nga official music video, gipakita ang pipila ka mga never before seen nga mga eksena sa Voltes 5 Legacy. Extended sa pipila ka mga sinihan, tibuok nasod ang Voltes 5 Legacy, the cinematic experience hangtod Mayo 2. Kapuso actor Khalil Ramos di matago ang excitement sa iyang bagong salida din iyang makauban ng internationally acclaimed actress Dali De Leon. Makita sa iyang Instagram post ang closeness nila kauban ng mga co-actors sa bagong proyekto. Og sa nagpaday eksena sa mga lihim ni Orduha, gisusi ni Agent Greg kung kinsa sa ilang mga kauban ang nagtraidor og angayan pang saligan. Samtang si Jem nangandoy na unta, mapildi nila ang kaaway kauban ng iyang maigsuon nga sila si Onyx og Crystal. Magmalampuson kaha sila, kana og uban pa at tangi sa mga lihim ni Orduha pagkahuman sa 24 oras.